lang ito atong papaulion. Napakan-ana pa kay Migo man mo pa. Yehe, pakpak. Nanay mukao na si nanay. Malangga man na muna si nanay. Okay, Mar. Yehe. Palingkurat ma, narang ma dili maluyag siging lingkigda. Tabangin na. Yehe. Nay. Hi. Nay, hi sa mga apo nay kay gimingaw daw nimo. Hi, Ina Michelle. Nay, Ina Michelle nay. Hi, Michelle. Ina. Hi, Ina ma. Ina. Hi. Hi, kay mabuta pa nila. Yehe. Yes, kana. Dakong baba dako. Dako. Ah, si Bubur mo dayang ganahan, pipihig. Oh, pipihig pa na. Si Bubur da isang ganahan. Wow, pagpak. Yehe. Pinangga man kanamo, nay. Oh, nay. Og unya og mubalik si tatay kaubo me. Saban me. Nanay. Oh. Oh, bitaw. Maunjuk ka nay. Nang. Ato na palitag sabaw nga. Laming isda sabaw nang. Ikaw na rabay ang kabiling tatay. Pag-aunjuk ka na kay ikaw na kabiling. Paspasig tun. Paspas. Anak kayo naman naggatas nang. Uy, timplay gatas nang katong paim nun. Yay! Paim na mo gatas, murag bebe. Insure nang. Sige, banat. Anak, dakong baba. Yehey! Jara si Buboy Raijang paborito. Tunla. Oh, tulong ditso. Si Buboy Raijang gihuwat. Ay, pabor-pabor. Nay, best friend ay mong, di ba best friend mong Boboy? Oh, best friend mo. Sa tanan gud nang, si Boboy ra gud niya awayon, di ba? Si Boboy ra din mo awayon na. Oh, awayon gud minimo si Kamirisa ng bibi, pero Boboy din niya awayon, pinangga ni Ja. Oh, anja mo abot ra ba si Kalkal nay? Mga ligo kuno tag dagat. Mas kung jud nay. Ta kay ulit ni Kalkal isa muroy ko ta sulita ko to kasi gusto dagat ayong dagat tagpalinganay na ito dapat na kayo nay saging nang tagaiday saging aron mabaskog. Yes, pila na kahungit, pila na. Tulo nakahungit. Yehey, tulo nakahungit bites. Nay, pinangga ra kang Dexter, kadumdum kang Dexter. Tong kisa man ang anak. Kisa? Dexter? Garita. Oh, nagpadara nimo og 1,000, gipalit og kanang padilit nimo Pampers, ipalit nimo og kailangan nimo gatas. Ina, salamat dew, ina. Ina kaniyo na may video di ito man i-send. Salamat dew. Salamat dew. Oh, yay! Oh, ina, salamat dew pwede usbon, ina. Ina. Yay! Very good. Mukaon si nanay. Anak ba?
Ala, kalagon daw me. Patay na ni managan mo ni talawan ra pajud kunay. Ka, yehe, apit na mahurot. Kana, tulong ditso. Ikaw tagtundan. Takal ka tagtundan. Oo, kay ni gamay na kanay na Nay, kisa galito mo mga apo ngay mong giatiman? Isa man. Be, kisa be. Kinsa, dumdumi. Isa man be. Ay, kadumdum sang Dexter. Kisa ba? Dexter, isa pa man. Kalkal. Calvin. BJ. Ang iyang pinanggang apo nga special si Jubel. Latos. Iapas din mo kayo. Oh, imong gilaparo. Laparo nimo. Laparo nimo. Jikoy. Kay mama ng head. Salimot ka na eh. Salimot ka. Gamay na dyan na. Yehe. Hindi gumandani na. Yehe. Nay pabor-pabor si nanay, si Buboy ra di yang magpakaon ni Ja. Katawa. Arang. Pabor-pabor man, friendship maguna sila. Kato di kita kanila buboy kanang nay. Boy makaitud-an. Da boy makaitud-an boy. Di ay manok boy. Ano jaya na pangipangay balik. Oh, Kanya kay man buboy, kanang trabaho man buboy tian ang grupo. Balik kita, balik. Naman jaga. Kanang nay kita man dan manok. Kita. Pag kita dan manok, kinsa ni good kanang tud-an man buboy. Una ni. Si nanay, amo ni pinangga kay kabili na mo ni tatay. Kabili na mo ni tatay si nanay. Nay, ikaw na may among remembrance ni tatay. Oh, yehe. Anak, malipay ta. Pulan kas naon ng bebe? Ipulan kas naon ng bebe? Oh. Wadi ay. Asa may gwapa na. Nakita lang yan eh. Nay, asa may gwapa na. May pabor-pabor na ibinbit. Pabor, isa lang. Asa may gwapa. Siya nang bibi dyan pilion kay mo may yang ipsak-sakan. Asa may gwapa na. May pabor-pabor na ibinbit. Naglibog na dyan kay una-una niya amigo mamitanan. Ako sa aming kahoso ni kay iniguan mo ka unang taong saging. Last. Ayaw sa gigda. Ay, sa hindi ako ka unang saging na. Yay! Pakpak! Yehey! Kana ba? Madasig ta? Clap! Yehey! O, saging. O, gatas pa, gatas. Gatas ha. Oh, yehey! Pingon na sa tayo nga, kinahanglan. Inigo magkaon, injo nang pain mo gatas. O, rawag. O, kuyaw kayo, gibilin ka dyan ka na mo. Kay kinahanglan, inibalik na ho, tambok ka sa kulumba. Bitaw. Oh. Andiyaw, pagbalik ni tatay, niwang ka. Papatay me. Yehey! Pag makahurot ka ng gatas to, udyo kung amigo mong buboy. Oh, sarap. Uy, mahal ra ba ng katasan ay? Gatasan na ya. Insure na, insure. Di tanan, tigulam kapait o gatas mahal. Nami di. Na magani tiguang na ninda og raspan. Nami lagi na. Tiguang na Nami nani. lagi. Wow, nahurot isang kanuna, nahurot. Yehey. Karot na kanon. Ha. Gusto atras-atras. Very Atong tiwason. Iwasan ng gatas kay sayang. Sige. Malipas na tayo magtanaw ni mo na. Yehey. Best friend mo na sila, Kuya Buboy. Yay! Very good. Alkoholi nang. Suhuwi nang. Nang, utay sa alkohol, uy. Yay! Suhu. Ay, gigurot na dyan gatas kay magpasuhol na si Ja. Katawa. Magpasuhol si nanay. Lami ra ba nga gatos, nay? Mahal ra ba nga gatos? Oh, kailang din siya gatas by insure gid ay. Ako yawa pa kanon kay suhuan magsinsiyo dagan.
Oh, kay tigo mo na nay, kati pamasahe. Kondisyon. Kondisyon ba magkakaroon? Wa ko di lagi kayo. Ay, kanang ang insure nang kay makabas ko mo ng insure. Hindi man makulit ako. Uli. Kasi wala ko nakita ko sa ewan. Mas Yan ay na di ah. Hindi lang kwarta daghana. Oh, daghan. na kay pamasahig Alicia. Kinahanglan inig-abot ito tayo makabarog ka. Kuy na la. Naluoy ba si Jikoy nimo ni anak si Jikoy nga mama kailangan na si lulag istorya. Oh, nagul mga Jikoy sa imo nay. Pinangga ba nimo si Jikoy. Wala ko dyan nagilaparo-laparo na. Wa magdumot. Ano man to kay... Ibalhin, di mo ko kaarsa kay pamangkoy may kon isa imulubot nang lubot. Among ibalhin si nanay kay maplastar sa kwarto. Yehe, anak-anak mo baby oy. Tabangir day. Ayaw na niya, wait nila. Bangi day. Plastar sa kwarto. Ayaw ka matay. Ayaw gadod ka. Dini din siya kabang mubangon nang na. Nagbuboy. Ah. Dinungag ba? Asa ko na siya paingon ilunod. Muot sing kanay. Yap. Ano, ilunod mo ka? Yay, kana plastar na siya sa iyang higdaanan. Yagat ka. Tik pa niya. Mandar pa mo siguro na. Saan pa? Ikaw saan pa? Asa pa sa kaisa ka pagamay. Anay man pud mi media nay tibil nay. Na magay kauban. Nani na. Saan pa? Oh. Saan pa? Oh, ako ra. Yay. O kana, alami ka jog higdaanan, luag. O plastar pa si Jada na po. Gihangak si Papa. Magsuga. Plastar. Na araman day na kasasawog. Ajaw kagol na kay day na kay dog dari silang Ani mi matog tibil nay. Kaning duha. ano ka magmas. Ay trick pa nandi. Mas. Ato. Kana ra bintana day abrihara na. Ato idapit na to bad boy kay mapatpugdam na sa mulimbag tinintura ba na. Maajo ni trick pa na ma kay maligid ma. Kadlok. Ano sa mana? Oh, plastar kasi dyan. Kuyawa na na salida ba lang? With speaker. Salida. Fernando. Naman be. Kuya kayo. Sana all. Sana all. Sosyal. Nando. Ita kanay. Malingaw si Ja. Sa nag-TV. Laptop dahil. Hindi, sa salida ni Manay. Oh, Fernando. Ano pa kay mapaong? Mamapaong na ito. Oh, ado tandugan ng kanang laptop. Kay Oh, mauna. Oh, naay-partner sa Fernando. Nabas ko, gamong pasyente. Dia. Fernando, raday tambal. Dayang gwardiya nga labo po dadi ko Fernando. Oh, di ara. Ah, yay, lami salida si nanay. Sosyal. Nakalaptop pa more with speaker. Kasi siri sig tug bitaw na.